Nata. Maayong buntag sa tanan. Men, Maayong buntag. Sa atong pagsugod atong basahon ng Psalms chapter 2. Atong gihangyo si Junel sa pagbasa Psalms chapter 2. Psalms chapter 2. why do the enraged and the people enraged of the vain things? The king of the earth set himself, and the rulers take counsel together against the Lord and against his anointed, saying, let us break their bands sunder and cast away their cords from us. He that sitteth in the heavens shall love, the Lord shall have them in their session. Then shall he speak unto them in his wrath, and vex them in his sore displeasure. Yet have I set my king upon the holy hill of Zion, and I will declare the decree. The Lord hath said unto me, thou art my son, this day have I begotten thee. Ask of me, and I shall give thee the hidden for then inheritance, and the uttermost part of the earth for thy possession. Thou shalt break them with rod of iron, thou shalt dash them in pieces like a potter vessel. Be wise but a little. Blessed are all they that put their trust in him. Mag-awit ka. Mag-awit ta itong awiton ang sa Diyos ang himaya. Sa Diyos ang himaya. Sa amahan siya himaya, kay damang
sa mga magulo. Ang makasasala pa sa luon niya, kak nagayod nga musalig siya. Si Jesus pasidungan siya, daygunta si Jesus magmalipayon ta. Anggalan siya ngadto sa amahan, siya imayaw kay gamhanan man. Ang atong kalipay na ka Jesus, nga naguhat sa mga dagkong utang. Apan ang kalipay tang dilitupmon, mauang pagbalik sa Ginoo ta. Daygunta si Jesus, ang sidunggan siya. Daygunta si Jesus, magmalipayon ta. Alan siya ngadto sa amahan, siya himayahon kay gamhanan man. Amen. Sa Dios ang himaya bisan sa panahon nga dili kita makapukpok, makasimba gyapon ta, kaya YouTube live streaming o dili pinugnan ang pulong sa Ginoo bisan sa panahon nga isod. Dayon gyapon nato ang Ginoo, di ta mapugnan sa pagdaig sa Ginoo. Ato ngawiton ang pagkatahong isaysay. Nindot kayo nga isaysay ang pulong sa Ginoo. Pagkatahong isaysay sa gugma ni Jesus, ug sa himaya niya nga nagmasidlakon. Pagkatahong isaysay sinati ko ang buwan ni Kristo, maging mangandoy ko. Pagkatahong isaysay, mamulang kong tinguha, pagsay sa balikan, sa gumani. Pagkatahong isaysay sa gugma ni Jesus, nakang panganiran nun kay sa panganiran. Pagkatahong isaysay kay naluwa
kaluwasan. No, pag kanindot isaysay ang pulong sa Ginoo. Kay ang atong kalipay nga maka-share kita sa gospel nga ang mga tao nga walay paglaom makabaton og paglaom. Masayod duna day kaluwasan. Duna day kinabuhing dayon libre day ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Magampo kita. Buta, among amahan nalangit nun, dalaygon, balaan nga Dios, dako among pasalamat. Tungod kay ang Dios nga makagagahom sa nga tanan, nga nagkontrol sa tanang panghitabo, dinhi sa kalibutan, bisan pa o Dios sa among kahimtang malisod. Adunay kuyanap nga virus, kahadlukan, apan dili kami mahadlok tungod kay ikaw mao'y among tigpanalipod, mao'y among kusog, yung panahon nga kami mawad-an og kusog. Ikaw ang among alam sa panahon nga kami wala kahibalo kung sa among buhaton. Amo kang ginasimba, ginaday, ginapasidunggan, o gialagaran tungod kay ikaw ang among bugtong nga Ginoo, nga among pagasundon, tibok na among kinabuhi. Amahan nga lingit nun, among pagampo nga ikaw magapanalangin nini nga panimbahon. Magapanalangin sa matag usa, sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay, tantaw nining live streaming, nag-aampo ko nga ikaw magapanalipod kanila. Maghatag ka alam, magpakigistorya, maglihok sa tagsa-tagsa kanamo, sa sulod sa among kasing-kasing. Ikaw magapanalangin sa imong pulong usab nga among pamalandungan karon. Amo pagampo nga hinluan nimo kami sa tanang kalapasan ug kasal-anan, mga lamas sa among kasing-kasing nga mo'y babag sa among pagduol sa imong balaan nga trono. Amo ginatugyan kanimo ang tanan in Jesus name. Amen. Pagtatag ka usa. Mamati ta sa pulong sa Ginoo. I surrender all. Ang tanan, itugyan ako. Ang tanan itugyan ako. Maunong sa sundon ko, pinatugyan ko. O matanan, pinatugyan ko. Ang nangyari ko ako sa tigilan ni Jesus. Siya ang sulong ko, pinatugyan ko. O matanan, ang tanan mo ay luluan, pinatugyan. Ang tanan ito, dyan ako, Jesus, sa Espiritu, magbuhanan. Pinatugyan ko ang matanan, ang tanulong, pinatugyan ko.
Ang buntag sa tanan. Daygon ng Dios atong magtatabang sa tanan nato mga problema. O sa matag adlaw aduna kitay nagkalain-laing mga problema o gusto niya kitang tabangan. Una nga gisumpo niyang ugat hinungdan sa tanan natong problema. Agi sa iyang kamatayon iyang gisulbad ang atong pinakadako nga problema na nga dapat lamang nga atong ihalad ang atong kinabuhi niya. Siya una mihalad sa iyang kinabuhi alang kanato. Lang gyud ni ang purpose nganong nabuhi siya niining kalibutana. Pagbayad sa atong mga sala pinaagi sa iyang kamatayon. Pangutana, halad ba nimo ang imong kinabuhi sa Ginoo karon? Sa may purpose nganong nabuhi ka niining kalibutana? Para asa man ang imong kinabuhi? Kung dili para sa Ginoo, walay kapuslanan o kakawangan lang ang tanan. Karon nga panahon, karon nga Domingo atong salihan ang John chapter 18 ug 19. Ini nga mga chapters si Jesus namatay sa cross, namatay apan sulbad ang atong problema. Kay makasulod na kita sa langit. John chapter 18. Ato ang lihat ang Bible sa John chapter 18. Inana John chapter 18. Familiar na to ang story sa John chapter 18 kay si Jesus kampo sa garden sa Gethsemane. Og ato makita diri nga si Judas sa dakong panon sa katawhan mga kaparian sa mga Hudiyo, mga Parisiyo, mga leader sa mga Hudiyo aron sa pagdakop kang Jesus. Atong basahon ang verse 2, nag-ingon diri ang verse 2. Verse 2, John chapter 18 verse 2. Judas ang nagbudhi kaniya. Katultol ni ining dapita kay si Jesus o ang iyang mga tinunan magaduan man didto. Verse 3. Masahon sa verse 3, unya si Judas nakadawat sa noon sa sundalo, sa mga sundalo o sa mga sulugoon sa mga pangulong saserdote o sa mga Parisiyo, abot didto og may mga parol o mga sulo, mga hinagiban. 4. Busa si Jesus nang hibalo sa tanang mga hitabo kaniya, migula, miingon kanila, kinsa ba ang inyong gipangita?
Kana siya kinsa ipangita. Verse 5, sila mitubag kaniya si Jesus nga Nazaret nun. Jesus miingon kanila, ako mao siya. Ug si Judas usab nga mawang biyan kanila. Nagatindog uban kanila. Unya sa nakaingon siya kanila, ako mao siya. Nanibog sila og nangapukan sa yuta. Tanawa, nangapukan sila sa yuta. Tungod kini sa gahom ng Ginoong Hesus. Sa verse 7, niya iyang gipangutana pag-usab sila, kinsa ang gipangita ninyo? O sila miingon si Jesus nga Nazaret nun. Gipangutana. Jesus mao'y nahimong investigador ani nga imbes siya ang dapunon. Tungod kay siya ang labing gamhanan. Siya ang nagkontrol sa mga panghitabo bisan ini nga time nga gidakop na siya. Siya gyapon ka control sa verse 8. Jesus mitubag giingo busa kung ako ang inyong gipangita, palaktan ninyo kini sila. Palaktan ninyo kini sila. Pasabutan na nga siya pa'y nanugo hinoon sa mga tao nga buot mudakop kaniya. Kaya muna siya ang nanugo sa mga kadagkuan. Kay siya ang labing gamhanan. Ang title sa itong mensahe karon, si Jesus sulbad sa tanan natong problema. Nasulbad sa pinakadako natong problema. Tungod kay siya ang labing gamhanan. Muna unang nga punto nato karon. Siya ang labing gamhanan. So, una, itong nakita nga kontrolado niya ang panghitabo. Siya pa ang nag-imbestigar, siya pa ang nanugo. So, nato pag makita diri sa verse 9, aron matuman ang pulong nga iyang giingon ni adtong tanan na imong gihatag kanako, wala ako pati bisan usa. So, aron matuman sa ato pabot, abot pasabot ani nga ang Dios ay magbubuot sa tanang hitabo dinhi sa yuta. Aduna siya ay programa nga nahanglan matuman. Bisan dautan kini, bisan dili maayo para sa ato ang galingong panabot. Apan ang mga panghitabo gitugot sa Dios kay kining gitakda nga mahitabo diri sa kalibutan. Sama aning pagdakop nila kang Hesus sama sa COVID-19. Adunay pagbuot ang Dios niini nganong iya kining gitugot. No. Usa kini ka mensahe nga kinahanglan maminaw na kita sa pulong sa Ginoo. Murag alarm clock ba? Nag-remind kini kanato nga maminaw na kita sa pulong sa Ginoo. So ang Dios mao'y labing gamhanan. Balik kita sa atong pagtuon sa pagdakop diri kang Hesus. Verse 10. Taon unya si Simon Pedro nga may pinuti. Ibot ini umitigba sa ulipon sa labawong saserdote. Umipalong sa iyang tuo. Nga dalunggan. Ngalan sa ulipon mao si Marco. Mao na diya usahay. Pareha kita kang Pedro nga musulay kita sa pagkontrol sa mga panghitabo. Nga ang Dios lamang mao'y kakontrol. Igbas ni Pedro ang mudakop ni Jesus. Kan badlong si Pedro ni Jesus. Verse 11 atong basahon. Sa Jesus miingon kang Pedro, takob ang pinuti. Ang kupa nga gihatag kanako sa amahan, dili ko ba pagaimnon? Kinahanglan jud nga dakpan si Jesus ani nga ahon. Kinahanglan dili baraw sa mga tawhanong paagi ni Pedro.
Kung si Pedro lang ang matuman ani nga panahon, Jesus dili jud malansang sa krus. Unta ay kaluwasan karon. Pero pasalamat ta sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y nagbuot. Ang Dios mao'y kabuot. O mo'y matuman dili ang atong kaugalingon. Atong tema, ang Dios nagsulbad sa pinakadako natong problema pinaagi sa iyang kamatayon sa cross. Kay siya ang labing gamhanan. Lucas nag-describe ani nga hitabo sa Lucas 22:51 ingon ang si Jesus mitubag ingon pasagdi ninyo sila to dinhi og iyang gihikap ang dalunggan og naayo kini. Ayo pa ni Jesus ang dalunggan sa away. Bisan ana nga panahon si Jesus abang gyapon sa iyang mga kaaway tungod kay balo siya kontrolado niya ang tanang panghitabo. Saka nindot nga leksyon balang kanato kung panahon nga magalisod ka gipit kita siguro na to nga atong kagulingon di na ta motabang sa katao bisan pa sa kaaway pero si Jesus kay kontrolado niya ang tanan kahimo gyapon niya ang pagtabang nga kung i-apply nato sa atong panahon karon di na taganaan mo tabang, di na taganaan mo hatag kay iyan na tani kupot kay lisod. Kung kabalo ta nga kontrolado tanan ang hitabo sa Ginoo, makatabang gyapon ta. Ngay mahadlok. Provide man Ginoo sa atong tanang gikinahanglan. Usahay mo manipulate kita sa atong kaugalingong pagi pareha ni Pedro. Pero sayop. Kinahanglan ang pagbuot sa Dios mo ay matuman. Verse 12, busa ang panon sa mga sundalo ang pangulong kapitan ug ang mga sulugoon sa mga Hudiyo na nagdakop kang Hesus ug naggapos kaniya. Sa tinuod lang, dili sila ang may kontrol ani nga panghitabo. Ilang nadakpan si Jesus tungod kay nagdakop si Jesus yang tinuod nga istorya. Gigapos nagapos kaniya gigapos pa nila ang labing gamhanan nga Ginoo kunuhay. Gapos nila ang labing gamhanan sa tinuod lang si Jesus mao'y naggapos sa iyang kaugalingon tungod sa iyang gugma kanato. Iyang gugma maoy naggapos sa iyang kaugalingon. Aron kita mahimong gawas nun. Sabdan ninyo? Aron kita mabadbaran sa gapos. Sa sala. So, dili gyud nila magapos si Jesus. Daghan nga panahon nga ilang gi-try pagpos si Ginoong Hesus. Wala nila nagapos. Wala nila nadakop si Ginoong Hesus. Wala nila napatay si Ginoong Hesus. Pero ani nga panahon, si Ginoong Hesus nagyud ang naggapos sa iyang kaugalingon. Karon, anong namatay si Jesus sa cross? Karon pagsulbad sa atong problema. Labi na pinakadako nga problema nga mao ang sala. Si Jesus nagsulbad sa atong pinakadakong problema tungod. Una, siya ang labing gamhanan nga Ginoo. Mabisan si Poncio Pilato, kung imong basahon ang story, tiwason imong basa ang story, sa chapter 18, ug sa uban nga mga account ni Mateo, ni Lucas, giingnan niya si Poncio Pilato nga, wala gayon siya gahom gawas kung hatagan siya sa kahitasan. Tingnan man si Jesus ni Poncio Pilato nga, ano di makamutingog? Baka kahibalo nga ako may gahom sa pagpatay o pagbuhi kanimo, ang tubag ni Ginoong Hesus nga, tinod, ikaw wala gahom, gawas kung hatagan ikaw sa kahitasan. So, si Jesus mo'y labing gamhanan, bisan sa pagtaral kaniya sa hukmanan.
Poncio Pilato. Bisan si Judas nga nagtraidor kaniya, dili makahimo sa pagtraidor gawas sa iyang pagtugot. Kaduna siya katuyuan sa mga butang nga mahitabo sa atong kinabuhi siya agamahanan gyud nga Ginoo. Gamahanan. Kaduna siya katuyuan sa mga butang nga nahitabo sa atong kinabuhi. Muna natong pamalandungan karon. Bisan sa dili maayo nga butang. Example ani, kay kaniya. Atong unaw-unaw, di mo ni maayo, gipatay siya. Tuhanan natong panguna-una. Pero siya, gamhanan nga Ginoo. Magbubuot sa nga tanan. So, kung sa kito unang, siya ang labing gamhanan. Tulbad ang atong problema, tungkol kay siya ang labing gamhanan. Kaduha, iyang trabaho, hingpit. Kaduha nga nga ma-learn nato diri sa chapter 18 ug 19. Ang iyang trabaho sa cross hingpit. Unsay pasabot ng hingpit? Hingpit alang sa pagluwas kanatong tanan. Sulbad ang atong problema kay siguro ang atong kaluwasan. Sa diyang siya nagbitay sa cross, miingon siya, tapos na. Ipasabot nga, man na ang kaluwasan. Ato lang buhaton, ato lang dawaton ni nga libre. Kapag una-una nga doon na pa kay buhaton aron maluwas. Igo na kadtong buhat ni Kristo sa cross. Kapag una-una nga ang imong maayong ginuhatan makaluwas kanimo. Dili na tinuod. Kaya ang buhat sa cross maoy nakaluwas kanato. Ang Biblia nag-ingon nga dili makaluwas ang atong mga buhat. Efeso 2:8. Tawon kay tungod sa grasya, nga luwas kamo pinaagi sa pagtuo. Dili sa inyong kaugalingon kini gasa sa Dios. Dili sa inyong binuhatan aron walay bisan kinsa nga magpasigarbo. Verse 9 to. Dili sa binuhatan. Aron walay bisan kinsa nga magpasigarbo. Sulbad ang atong problema kay impas ng atong mga utang diya sa sala. Tungod kay hingpit ang iyang buhat sa cross. Sa matag karon ug unya makasala kita. Sagad kitang masayop. Apan dili lang kita mabalaka. Wala nagdepende sa atong buhat ang kaluwasan. Ni nagdepende lamang sa hingpit nga buhat ni Jesus sa cross. Apan wala kini pasabot nga doon na nakita lisensya sa pagpakasala. Nagpasabot nga dili na kita magbuhat og maayo. Magbuhat gyapon ta og maayo. Pero wala na kita salig sa atong binuhatan. Kalainan. Dili sa gibuhat ni Jesus sa cross. Yang si Jesus lapdusan labing mabangis nga paglapdos. Nga langkat ang iyang unod. Gitangtang atong guilt. Ang guilt, kaulawan ba? Mawala ang atong bugaton sa atong kasing-kasing. Kita mga tao, doon natin guilt. Mabitaw ng mga tao, gusto sila nga magsakripisyo. Karon ma-earn nila ang gugma sa Ginoo. Gusto sila magantos, gusto sila ni santo gani magpalansang sa cross. Sila una ma-earn, makuha nila ang gugma sa Ginoo. Ang tinoda na agi sa mga samad ni Jesus, iyan ang gitangtang ang atong kaulawan og nakaangko na kita sa gugma sa Ginoo. Dili na kinahanglan magtulob kita og korona nga tunok. Mahimot ang Ginoo sa atong kinabuhi tungod kay tulob na ang atong korona nga tunok ng Ginoong Hesus. Angkon niya ang tanan tang kasalanan. Nang masaligon kita, gipasaylo na kita sa Dios. Tungod kay iya na kitang gipakamatyan bisan kita makasasala.
Kita usab makahigugma sa isig katao sama sa higugma niya nato nga makasasala. Unang sayon ra nato karon ang paghimo ug maayo. Ihingpit ang buhat ni Jesus sa krus sa pagluwas kanato. Nang makahigugma kita sa mga tao nga lisod higugmaon. Dunay mga tao nga lisod higugmaon. Pero nakaya na natong higugmaon tungod kay hingpit ang buhat ni Jesus sa krus. Alang kanato. Dili na kita makadumot. Dili na kita magdumot tungod kay kita usab wala dumti sa Dios, pinagi sa iyang kamatayon sa cross. Atong nabati nga wala ta dumti sa Dios. Wala nagdumot ang Dios nato. Kaya balo na mata dumti sa Dios tungod kay siya nagpakamatay sa cross alang kanato. So nasabtan nato ang mensahe. Pinakadako nga problema sulbad niya tungod kay siya ang labing gamhanan. Duha tungod kay iyang trabaho sa cross hingpit. Perfect. Natapos na. Siya natapos na. Muna makaya nato ang pagkinabuhi nga matarong, makaya na nato ang paghigugma. Tungod kay perfect ang iyang trabaho sa cross. Perfect nga nakausab sa atong kinabuhi. Kung sa uluhan sa itong mensahe, Jesus nagsulbad sa atong pinakadakong problema. Tungod kay siya ang labing gamhanan na Ginoo. Kadua, hingpit ang iyang buhat dito sa cross. Katulo, si Kristo mao ang atong kinabuhi. Si Kristo mao ang atong kinabuhi. Kung sa kanta, it is no longer I, but Christ living in me. Nausab na ang atong identity karon. Sa verse 26, atong basahon, John chapter 19, verse 26. Busa, nakita ni Jesus ang iyang inahan. Tinunan nga iyang higugma, nagatindog sa duol. Ingon siya sa iyang inahan, "Bay, tanawa ang imong anak." Atong makita diri nga nausab ang identity ni Jesus, no? Una, magmama siya. Sa iyang pagkatao. Sa diyang siya nagbitay sa cross, miingon siya ni Ginoong Hesus, "Babay." Wala na siya nagmama. Giingnan niya nga babae. Nagpasabot ba niya nga wa siya batasan? Anak, dili. Kung kay nausab ang iyang identity. Siya usa ka Dios. Siya usa ka Dios. Ang usa ka tawo, respeto gyud sa ginikanan. Ang usa ka Dios, magubuot sa tanan mao'y labing gamhanan. Pwede niya tawagon Maria nga babae. Tungod kay istorya siya ingon nga Dios, ingon nga anak ni Maria. Mana na to si Jesus duwang yang personalidad. 100% nga Dios, 100% nga tao. Pero mingon siya babae. So kinsay labaw si Jesus? Si Maria. Mas labaw si Ginoong Hesus. Siya ang atong simbahon, bayawon, tuboy, o pasidunggan. Tungod kay siya Ginoo. Ang tao dili nato bayawon, ang tao dili nato pasidunggan. Nato bayawon, pasidunggan, labaw sa atong Ginoo. Siguro pasidungog tag tao, no? Pero di nato pasidunggan, labaw sa atong Ginoo. Nga mao'y sayop nga ginabuhat karon sa mga tao. Dili makalipay sa Ginoo. Verse 27. Ano to? Verse 27. Unya, miingon siya sa tinunan, "Tanawa ang imong inahan." Tanawa ang imong inahan. So, si Juan,
Tingnan ni Ginoong Hesus, tan-awa ang imong inahan. O, dili man siya anak ni Maria, unta. Juan, pero tingnan siya ni Jesus, Juan. Wala tuod kay ingon rin Juan, pero klaro nga si Juan kini nga tinunan ang iyang giingnan. Walay lain nga tinunan nga dito sa lansang ni Jesus sa krus. Si Pedro raw si Juan. Si Pedro makak na nilimod. Si Juan wala. Ayo si Pedro, si Juan. Agyod ni sunod siya hangtod sa paglansang sa krus. So giingnan si Juan sa atong Ginoo, Juan. Tan-awa ang imong inahan. Tanawa na usab ang personality ni Juan, no? Inahanan niya si Maria karon. Change of identity. Change of identity. Sanan siya anak na siya ni Maria. Oh. Jesus ang tatong anak ni Maria. So, baylo na, no? Baylo na, Juan, ikaw na po yung anak ni Maria. At imana si Maria. At imana ang imong inahan. Matik po si Juan, nakasabot dayon tungkol sa tabang. Nakaalam ang gihatag si Ginoo. Wala din siya process pa. Wala ko kasabot ani. Nung nainahan man ako ni. Pero automatic na dayon, no? Automatic na gisalo dahil niya ang responsibilidad. Ang responsibilidad nga gibiyaan ni Ginoong Hesus. Kini ma-apply ni nga bersikulo sa idea nga mutahod kita sa atong mga ginikanan. Dili nato sila pasagdan. Ito yung tahuron kay sugo na sa Ginoo. Mga bata kinahanglan mutahod sa ginikanan, mo sugot sa sugo. Kahit dili ninyo masabdan ngano. Ano mo pangutana ngano? Basta kay tuman lang mo. Mora na ang inyong responsibility. Mga dagko, patong ginikanan, ng Ginoo tahuron gihapon ang ginikanan. Kung mga bright naman tag kaayo kumpara sa atong ginikanan. Daghan ta gamay rag naibawan. Pero wala nagpasabot nga di na ta mutahod nila. Tahuron gihapon. Tugo na sa Ginoo. Dili excuse nga natay mga kinahanglan, natay atong needs po, di natamutabang nila, tinuod na nga, natay needs, di mahurot ang atong needs, eh. Mahurot ba yun ang atong needs? Di na mahurot. Di na excuse nga, di na ko katabang ni mo ma. Tanawa, galisod ko. Di na excuse. Budgetan, gidi ay. Budgetan, kay good. Part na sa budget nato kung mag-budgeting magaling ta, part na sa budget kini nga portion para ni sa atong ginikanan. Okay. Mao ni ang sugo sa Ginoo nga atong tahuron, mao ni ang pagi nga makatahod kita. Ang ikaduhang application ani ang change of identity. Nga verse. Change of identity nato. Tungod kay si Jesus namatay na sa cross, nausab na ang atong identity. Sa mga sidyan na himong anak ni Maria, Jesus namatay alang kang Juan. Juan nabuhi alang kang Jesus. Atong mensahe ni na si Jesus namatay alang kanato, kita mabuhi alang kaniya. Muna atong mensahe. Galacia Indot ka nga pagka-summarize ni Apostle Paul kini nga idea sa Galacia 2:20. Perfect nga explanation ni Apostle Paul ani nga panghitabo sa Galacia 2:20 atong basahon. Lansang ako sa cross uban kang Kristo. Og dili na ako ang nabuhi, kundi si Kristo nga nabuhi sulod kanako. Ang kinabuhi ko karon sa unod. Kinabuhi ko sa pagtuo sa anak sa Dios nahigugma kanako og mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Pagkaninduta nga verse kung doon na kay mong life verse
ni consider ang Galatians 2:20. Dili na kita ang nabuhi sulod nato. Ang atong life mga igsoon wala na ay. Man pag-spelling anak ko nubi, ang life nga walay ay. Ha? Ang life mga igsoon nato wala na ay. Christ living in us. Dili na ang ay, kung dili Christ na. Oh. This ay, pulihan na to Christ. Si Kristo ang nabuhi, sulod ka nato. Sa ato pa, atong i-relate sa atong tema, si Kristo naman ang nabuhi, sulod ka nato, makasugakod na kita sa mga kalisdanan. Ang sulbad ang atong problema. Kaya nato ang mga problema. Ining kalibutan na. Kung kay si Kristo mauna ang nabuhi, sulod ka nato. And kita magkinabuhi alang kang Jesus. This is the true Christianity. Mao na ang tinuod nga Christianity. Ato naibawan sa Christianity, religion. Muna sad nga truth. Nagitudlo sa ato mga katigulangan nato nga Christianity is religion. Alam magpamimbro ka ni kay mao ni tinuod nga religion. Dili na mao ang Christianity nga buhatan na mga tulumanon nga atong buhaton, then kung nakabuhat na ka tulumanon okay na imong feeling. Ito na yung una na ang Christianity. Christianity is a change of identity. It is living for Christ. No? Pag kinabuhi alang kang Kristo. Dili about sa pag-apil o relihiyon. Dili pag kinabuhi alang kang Kristo. So, doon na kausaban sa atong identity. Dili na kita. Bali kung unsang atong ginikanan o unsang atong kaliwat ng kalibutan na kung unsang atong gibuhat sa una, basta kay kita, yan ni Kristo. He died for you, exchange, live for Him. Change of life, exchange of life. Matay si Kristo, para nato, kita pod. Mabuhi ta para niya. Baylo o kinabuhi. Baylo o identity. Na namatay si Kristo, kita karon nabuhi ta para niya. Jesus nagsulbad sa ato mga problema. O niya na. Sala mo ang pinakadako o sa problema sa tao. Maura jud niyang sulbad sa atong problema. Jesus namatay lang sa atong mga sala. Maoy unod sa John chapter 18 ug 19. Tingali ang uban ninyo dili pa masayran, dili pa masabtan. Unsang paagi nga nasulbad ang atong tanang problema niini. Tingali ikaw mangutanang anong napaman lagi problema nato karon. Ay COVID. Crisis, uban pang problema. Kini nga mga problema gitugot ni sa Ginoo aron musangpit kita kaniya. Ang iyang saad sa John chapter 16, buntog ko na ang kalibutan, gisulbad na nako ni. Ang ato lang buhaton, sangpit lang taniya. Mga ginagmay lamang kini nga problema. Kining tanang problema temporaryo lamang. Kung na-realize nga temporaryo lamang, kaya ni Jesus sulbaron. Tungod kay ang pinakadakong problema nato maong atong giadto sa linaw nga kalayo sa impierno, sulbad na. Kaya wala tay katapusan nga magantos unta didto apan gisulbad na sa Ginoo. Umana siya namatay sa krus ug ang iyang buhat sa krus hingpit.
Kumpit. Napasaylo ang tanan atong mga sala. Busa, ning ginagmay og temporaryo nga problema karon kaya ni sa Ginoo sulbaron. Siya ang labing gamhanan nga Dios. Siya ang labing gamhanan nga Dios. Dili ni angay kabalakan ang atong dangatan diri sa kalibutan. Musugot ta og sa dili mubiya jud ta ining kalibutan na. Mamatay jud ta. Atong problemaon lang kung nagkinabuhi ba kita alang kang Jesus. Nagkinabuhi ba kita alang kaniya. May atong problemaon. Kung para kang kinsa ang atong kinabuhi sa kalibutan. Sa purpose nganong nabuhi kita. Nabuhi kita para sa Ginoong Hesus. Pag yun nato na-miss ang purpose sa Ginoo nganong nata diri sa kalibutan. Kung nabuhi kita para sa atong kagalingon, sa kana ka trahedya, ang sayop nga purpose. Grabe nato kahago, grabe ka kapoy ang kinabuhi tapos tuman sayop di ito gihapon. Very sad nga trahedya nga may tabos kinabuhi sa tao. Sayop nga purpose nganong nabuhi siya ning kalibutan. So, nabuhi ta para kang Noong Hesus. Mao na sa may angay natong problemaon karon. No? Nga para man kang Ginoong Hesus ang atong kinabuhi. Buhaton lang nato atong best, tutok sa atong makaya para sa Ginoo. Tanan natong ikinahanglan i-provide na sa Ginoo, di ba? Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unahon nato ang gingharian sa Dios, unahon nato ang Ginoo. Dugang raday gihapon sa Ginoo ang tanan nato ang gikinahanglan. Unahon nato ang kwarta, trahedya na. Iuna nato ang kwarta, gipaulay ang Ginoo. Unahon gyud nato ang Ginoo. Kay ang saad sa Ginoo, dili ta niya pasagdan. So nindot ang John chapter 18 ug 19. Mao ay pinaka sentro sa tanan nga chapter sa John. Kay diri gisulti ang katuyuan ni Ginoong Hesus nganong nabuhi siya diri sa kalibutan. O dili kayo og mga masakiton. Ulo maayo na pero di sideline lang na, no? Mao gyud ang pagpakamatay sa cross para sa atong mga sala. So wonderful ang atong series sa Book of John. Next chapter, chapter 20, banhaw na ni Ginoong Hesus. O final nga instruction niya sa mga tinunan sa pa siya mukayab sa langit. O kung atong i-review ang atong natunan sa John, ato gyud na conclude nga si Jesus atong Ginoo, Dios ug manluluwas sa iyang mga claim kung kinsa siya. No, siya ang buhing tubig, siya ang pan sa kinabuhi, siya ang magbalantay, siya ang pagkabanhaw kang kinabuhi. Ang mutuo kaniya bisan mamatay buhi. Siya ang punuan sa paras. John chapter 15. Siya ang door, no? Sabi ang atong diskubrian sa atong Ginoo. Sa ang pagganito, siguro sa sunod nga mga katuigan, balikod pa nato to para napag tayo daghang madiskubrian. Siguro kung atong basahon, mabasa nato na sa kadlaw lang, pero atong isa-isahon,
handay kay tag madiskubrian. Ug ning itugyan sa Ginoo sa pagampo, magampo kita. Dalaygon ka o Dios nini nga pagtuon sa imong pulong, dalaygon ka amahan sa pag-uban nimo kanamo, sa paghatag nimo alam sa pagtuon sa imong pulong sa Book of John. Sa matag-usa nga niya dinhi karon bisan pa sa matag-usa na silang panimalay live streaming. Pray o God nga ikaw mag-bless sa matag-usa kanamo. Bisan pang imong pulong nga dili unta wala, dili mo pundo sa among una-una ug kasing-kasing Ginoo. Nga kini among ma-apply sa among kinabuhi. Bless ang matag-usa. Ihatag unta ang safety ug protection sa matag-usa kanamo karon Ginoo. Success sa panagtigom. Amo ginatugyan kanimong tanan. Ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Salamat sa Ginoo sa panimbahon. Atong i-close ang panimbahon sa pag-awit. Mag-awit kita. At the same time, sa atong pag-awit, atong kawang po lang atong offering. Take my life and let it be. Same time, atong kuha na atong offering. Dali lang. Take my life and let it be consecrated, Lord, to Thee. Take my soul and my praise, let them flow in ceaseless praise, let them flow in ceaseless praise. Take my hands and let them move on the impulse of Thy love. Take my feet and let them be swift and beautiful for Thee, sweet and beautiful for Thee. Take my voice and let me sing, always only for my feet. Take my lips and let them be filled with messages from Thee, filled with messages from Thee. Take my silver and my gold, not of my food I withhold. Take my intimate, every forest Thou shalt choose, every forest Thou shalt choose. Natay bisita.
welcome atong bisita. Friend ni Jessica. Alam ni mo, ma'am. Nagasa man ka. Kailangan. Kapan mo sa Bikarangan. Welcome sa Panginoon. Kumusta mo nagtigom gyapon mo dito? Wala pa. Wala pa din. Sige tugot no. Dili gani tingnan mi ni kapitan nga bawal. Raman og manageable ra ba? Ang Tagaluyo wala na sa mo paniya dito nagtabig TV sa taas. Una nga nag-live streaming mi kay na TV sa taas ang Tagaluyo dito ra kay di sa kani dire. Yan si Jerly po. Kung nakalantaw to silang Jerly sa live streaming nato. Ayon amat po sa Ginoo sa kuang samad nga medyo okay na pero lipag yun masapatusan. Okay. Sakit-sakit pagyapon pero arang-arang na gyud. Nalay ko ng Ginoo sa healing. Atong awiton ng doxology magampo ta dayon. Ay magampo sa tadaan pag human ani magawit ta sa doxology pagdaig sa Ginoo. Manindog ta. Tong yon si Brad Junjun sa closing prayer. Ayan, human na ang doxology dayon. Okay, kawitan na tayo ang doxology. Nagikan sa gamhanan Diyos, pagday gunta ang Ama, Anak, Espiritu Santo. God bless sa Matagusa o Blessed Sunday sa Matagusa. Amin ako di mo kari karon ba? Ikaw siya, wala ka ka-tutor siya no?